gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maray, anya ti number mau? Taapay. Kunaken ka agumatangak iti cellphone ko at touchscreen. Aw, makitam day tao. Cellphone day ta nakakwintas kan ka. Apay, anya ti panagkonam. Intalimutan di tatenged mo. Inkwintas ko lang tapno saan da atakawan. Amam ti agsilpaon. Sursurwak nga raon, iso nga umay ko alaan dyan number mo tapno adamot ka tiksmit ka. Siya kung ti mangisave iti number ko di ta cellphone mo. Ay, saan mo asagsagidan to'y cellphone ko, maray? Tanangin na ray tay. Sagmamano aya. Tauray la di mo kayat nga ipasagid kanyak. Ay, basta! Nangina! Aray, andaman lang, damagaking ka. Anya data? Can you be my tismate? Tismate samod ayay. Rung spelling samod pare jay tismate ko ah. Saan tismit? Tiksmit! Ay, unay kan. Tiksmit lang, marong spelling ka pa. No kasta, can you be my tismate? Na, aguri ka man. Ngam, ada cellphone mo ya? Ay di kag sasauti kasta pare, ta makitam da ito nay. Ay. Pagmamaan mo't data. Saan na mamati karga na da ito pare? Silpunain. Aya. Kita ba? Ay. Ada mo't cellphone mo? Ay. Ala, kaya tinumber mo, no awan cellphone ko pare. Itad mo, yung number mo, taag tinext ta. Maray, gumatangak mad iti mantika. Mano ti gatangam. Mabitlaeng. Adamanin nag-text kanya kon. Bisin samot day ta cellphone mo, Maray. Ay, ni Marituyang man. Text a text. Amo na magtanti ag text, day ako marita. Gimatang nga rod iti cellphone na. Ano isun samot na day ta umawawag. Ay, word. Anya nga ta ayati ibagana. Ag-text lang nga rodon. Umawag pa'y laeng mouth. Sigin, Amare. Song bata mo, tapno awan makunkunana. When man, hello, Marituyang! Hello, Marikwanang! Hello! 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 Apay, di nakatamang gaya. Na. Hilo ak nga hilo kenkwana. Hello, anya ti ibagam aya. Naawat mo jay text ko, maray. Won. Replyan ka kumangaraw ngam imawag ka mo taon. Jak mauray jay reply mo, maray. Iso nga imawag ako. Anya aya ti ibagam. Adala ko mabuguaw. Day talang ti damagam. Ay, won, adala ko kabuguaw. Ay, aguray ka, maray. Kada istorya akan ka. Ay, nay, ada gumatang. Danggampay ada ito ichismis ko kang ka. Awan oras ko nga agdangag, iti ichismis mo kanyak, maray. Tanay, aglaklako Sige nga, Rod, maray. Umawag at tumanan inton madamdama. Bye, love you, mwah, chop, chop. Ay, agbabawi ak samot anang iti number ko kan ni Marituyang. Ay na, di nakansamot sardengan, Mare. Ay, babawi kon anang iti number ko. Warog, ayabamon ni uncle mo tamangan tayon. Ayan ni Uncle Kwaya. Hindi, nakatugaw lang mo't itay di tasalas. Kuna na nga nakatiks na itay. Nay, adamot gaya man ijerwar. Andan samot ka sarsarita na iti silpon na. Kaya ban, tamangan tayon. Unan tay. Uncle! Ay, un pare. Un. Sigurado data pare. Mangantayo ka na. Shh. Di nakdisturbon ko raw. Sa anak pa mabisin. Mangan kay latan. Ay, pare. Hello. Ay, un pare. Ayan ngay ni uncle mo. San ka no pa mabisin tay? Nay, asino ayati kasarsarita na iti cellphone na? Pare, kung kuna naman. Asino nga ta akumpari na di kasarsarita na?
Katawa mo't katawa ni Angkyle. Naragsa ka makisarsarita. Na? Bayam, no di na kayat timangan. Ibusin takit di amin ama sida. Makaamunto mutan ni Uncle mo. Sige, mangantan, kwarog. Mayat da cellphone na niya, paray. Ewan nga raw. Nalakakala nga matawagan no awisin ka arumwar. Apay sa dinuwet ti papananta. Ay, kati pag-iinuman na. Pagkakantaan. Ay, katumin na. Inta nga raw din Ang mga no tawag-tawagan na kanto ni Maribana. Ewan na niya. Ay isupay a disturbo. Nasaysaya at no idapam ton, dahi ta cellphone mo. Tapno awan ti isturbaw. Ay, uwan pare. Isu tayo tati aramida. Di mo't gayam pari badong tika textmate ni Inteng. Ay, ag textmate da. Wen, inawis na nga rod ni Inteng. Ay, jak amo, no sa dino tinapananda. Ay, awanin Mare. Yaw awan na ni Kapitan. Ay, madin sa nga ag textmate da Siyak tupay, agbabawi ak anangtad itinambar ko kan ni Mari Tuyang. Taapay, Maray. Disturbo nga raw. Text a text, sakot umawag pay. Kasta aya. Kas ita, nagaduman ng titext na adyak pay na replyan. Kahit, anya lang ang ti-text na nga Ay, adula aming ipadpadamag na. Ay, nay, Na. isuday ta umawawag Maray. Na. Ay, no jak ma-replyan ada gusti text na. Umawag Rabiin, ngam awan pa ni Uncle mo, kwarog. Inak maturo ka nanday. Ay, saan ka pa'y amaturog? Kat no ramiin. Kasurutan ni Uncle mo, no sa di naman tinapanandakan ni Tatam Abadong. Da ka no nakakita. Napanda ka no video kya ni Ilay. Ay, kunakon kat. Inawis manan ni Tatam Abadong. Kat ag textmate dagayan. Kasurutan ida. Iyawid mo, no nabartakdan. Nanyamatay. Bis ko mga gawid akong tayo nakmaturaw. At daman aramida ka. Anya ka din di kansyon ko, paray. Ay, apay adamagam ka niya. Jak tupay matarosan no. Agkan-kansun ka mo no daniw. Ay, unay kamutin, paray. Itayak pa'y kuman, ako man siya. Ang nalipatan mo din di kansyon ay. Guri ka. Ada umasidag ang nagpintas sa balasang dito'y ayanta. Ha? Ayan na, paray. Dadaman At itong ti buok na. Witwiw, siksi. Ay, nabartakan, paray. Amot abalasang dahi ta umas na sinay. Oh, balasang. Ito nagpintas witwiw. Di kwarog dahi ta, paray. Rekurong. Nabartakan saan? Gawid tayo. Ay. Unak tumag kay, ni kwarog. Balasang mo ti panagkita paray. Anya balasang. No ti kinuna pare. Lasing na siguro ako. Iso nga gawid tayo. Yawid kayo na atwa. Ay, kumansyonak pa'y kumakay. Gimong untan ni Uncle ka, wantay, tanabartay. Nabartekak. Ay, agdamagakla, no sa di no, tinaginumanda. Warog. Kasi no, dahito yung abakas. Ha? Ay, awan bakas di tayo yung kail. Ada. Dahito kasagsagok. Na, bakas akon iti panagkita ni Uncle Mau. Sana bakas di tayo kail. Ay, bakas. Na, Dakal to pa yung bakas. Saan ang kail? Di mo ipapilit, bakas. Niantibanang dayta. ay na, kwarog. Talagan sa akayatan ni Uncle mo ti mabalunat. Ay, ibabawin din bagamang kail. Niantibanang dayta. Ay, na. Delikado ka no, di mo ibabaway. Bakas ko na nakit din kanya. Ha! Anya kamutin ako maray. Awan pa'y servimot akatexmay. Agung ungot kan samot kanya kon Maray. Sino kumatisan ang makaungat iti day tanga style mo? Nay, anya ko matibason ko kan ka. Damagan pa'y lang. Di mo pa'y sungsungbat ang dagiti nagado at text ko kun ka. Ha?
Dayta, ti panggurguraam kanyak. Di mo pa'y sungbatan dagiti awag ko kan ka. Ay, jakla ko maininted kan ka tinamber ka. Disturbo ka. Siya ti disturbaw. Text ka, text. Uray ka tengaan ti rabi ay, ag-text ka. Ay, ti kayat mo ag-reply kadagaws. Ay kat siyempre textmate ka nga raw. Ay, saanan? Ikatamlangan di number ko dita cellphone mo. Tauray awanan ti ka-textmate kon. Ay talaga nga ikatag. Taawan ti ag-text kan umawag kan ka apuraws. Ay, nasaysaya at pay. Nukas kan ka mo lang a disturbaw. Ay, nagsakit sa ulo kan. Nasaya at magtanak ka rin kan. Ay, kahit nakaluto kan. Ay, awan oras ko nga agluto. Tadar aramidag. Agsil-cellphone ka lang mo dita. Ang agluto na. Masaduta. Ay, tiksak man mo ni parintay. Tapay, awisang manan nga ginaw. Ay, nakadya-cellphone ka. Ay, jakam mo kan ka. Awan mo tayo. Ay, gakitaam adita bulsam. Ay, awan dito yung bulsak. Napukaw kung samot yung tuyang. Jakam mo kan ka. Tanabartek kamot anagawid idirabi ay. Ay, sana mabali na mapukaw yung cellphone ko Nanginaray jay. Nasaya at mag no napukaw mo di cellphone mo. Tasikan ti para lutaw. Anya, kitsi ka nga aglutaw. Apay ko mga gluto ag cellphone akit di ang agmahal-malam. Si katawan ng cellphone mo. Si kataglutaw aglabakain sumakdaw. Nagsinong bat kayo kan ni Marituya? Ay, nahun maray. Dandani kami nagpinungaw. Ay, nakarumot tenday ta apa nagsinong bat yaw. Ay, kasanaw. Agungot kat kanya kung ta sa anak ang nag-reply ka no kadagiti text na. Kunakun kat. Jakpay ngamin sinungsungbatan dagiti awag na ta makapadisturbo mal. Ay, imbaglakit din. Tadyak inted kan kwa na tinamber kaw. Ay, saan ang nasaya at ang naadaan iti cellphone ni Marituyang? Taawan disiplina na. Apay nagtadam ti pa nagkitkitam kanya, tataba daw. Imbulsam yung cellphone ko niya. Ha? Apay ko mga ibulsak ngay. Amuklatan nga imbulsam yung cellphone ko. Kaya't mo nga minatagikwain. Ay, saan ka nagpabaso lakas tataba daw? Awan, ti imbulbulsak ang cellphone mo. Pag ano ko matagikuan ngay. Awan mo tayo. Kitsi ka lang matikadwami ka na uncle mo idirabe. Awan cellphone nyo kini uncle kao. Tay naladag iti chicks yaw. Nga intib-tibel yaw. Anya, uray na uncle mo. Napukaw mo yung cellphone na. Ay, di na ko may kasarsarita. Ta saan ka akayat akasarita? Unay kamutin maray. Nasakit pa lang ay tinakam mo kanyak. Di na kong titiksan. Padasaw. Talaga mo't asaanan. Pagapaan na talaan day tatix-tix. Nasaysaya at latati personal a panagsarita. Kasita, personalak nga imay dito'y tersinam. Ay, tapnoan niya? Hey, tapno, amo mo na. Ay, jak amo day ta, iso nga ibagamon. Umayak umutang maray. Ay, nasaysaya at nga umay ko ibaga iti personal Ay, ngum iti text. ay wow, nasaysaya at no kasta. Mala, ibagamon no anya dagiti utangal. Ni Kapitan Enteng. Paray! Parinteng! Ay, ibaga mo no anya dayta. Ah. Na masapul apo kawan na. Ay, kastaya pare. Anya kamit, nagpigsa ti pukaw mo. Dinto ta kasla kala kwa. Kasla anya. Kas kala malnures ta nagkutong ka. Anya malnuris di ta mga ibagbagan pare. Pudnumit. Kita am dayta abagam. Kasla hanger. Ay, nalabos ka mo pare. Panawan ka man langay. Naisulto at ipanagsasaw na dya parinteng. Kitaan na lang aro din na nakutungan. Ibaga na pa ilang mate. Nangaw na mo la siguro day kan ka. Angaw aya mo tikas jay.
Akasla danayon na panaguyaw. Ay nabadong no ammom ti makiangaw kin ni Kapitan. Saan ka masakitan? Angawam mo ngamin ani Kapitan no kasjay. Ay kasyay. Wen, ayawan mo. No nalaka ka mapikpikaw. Ay katawan na. Ha? Adda katawaan na ka ani Kapitan. Anya. Apa nyo takas lamal nuris ni pare ba daw? Ay, saan man aday tamang kan-kanchaw ti ammom, inteng. Makakatawa ak. Takas la napikon ni pare ba dong? Ha? Numasabat ko pa ita kantsawak to man da dyan lukaw. Ay, loko kung kunam. Idento ta si katinaglawag alukaw. Ha? Ay, di mo unay. Ta ang mga numapikon kat aga pa kayo. Adayo bagis. Kumatangak man iti underwire kagawad ko nang. Sige la ang kwarog. Agpili ka dita naka-display. Ay, agkaragatang ka iti kasta, kwarag. Ha? Saan man tangkay? Anya asaan? Apay true away, iti pampamayam. Anya? Yang kalmay. Amo ka? No namurnam ka, ibeling mon. Ha? Ket gumatak iti baraw no usarak kasday. Winatawan met asawam aparalabam. Anya pay ngay. Uy, naglaing kayo nang kay. Makitam. Naglaing kayo nga gipapanti ko na. Ha? Kayo man. Aya. Podno ka diti imbaga ni Uncle Mau, kwarog. May sa kayo may kagawad ko nang. Ah, Di yu patpat yung tikas ding imbaga na. Talaga kasday lang ni Angkal. kasjay. Nalay nga kumantyaw. Tila pagtitripan na no maminsan. Ah, kunaklakit din no podnaw. Naglablabak mo't Masaya nga anak mo't ano ibulang ka. Sa bagay, mamati akmat kan ka, kwarog. Sumardeng ka man iti kasta nga aramid mo, inteng. Na. Ay, dahi talag kan-kanchaw iti padam atao ti ammom. Masuro na ka ni kwarog. Di mo mga asawa ngamin. Ay, pakasikuram aya. No di pa'y dimtang tigasat na amang asawa. Ay, agbaak sa talaga ti lukaw. Ay pay man ta, kantsawak to manan. Dahi tala ti ammom, inteng. Kasla saan ka alaklakayan. Dakas ayat ti agkantsaw. Libre! Saan ka nga agbayan? True awi mo't kanon ti pampamayam kadagiti murang mau koraw. Anya? Kiti so matichis-chismis da. Uy, no kasta. Nagwaras gaya man ti kantyaw kanyak ni Angkal Inteng. Ha? Ay, sana po no day tataba daw. Anya? Naglaing tumot nga minakumantyaw ni Angkal Kaw. Uray nga rod sakit kan kantyawan nak. Amal nurisak ka no. Ay, anyan. Iso na panunod ka. Balsik man na kantyawan. Ha? Way, adamit aldaw na kanya. Iso lang ay at muna si kumantya. Ay nagpuskul mo nga minday ta subil mon kagawad ko anang. Ah, Saka naglawa. naa. Iso siguro akabutang da ka nga armanan niya. Siyak manan tinakita mo na kantsawan ita, kapitan. Ay, unay nga minday tan. Ay, panawan nakman ditoy. No awan matla na saya at nga ibagam. Na, ay di ka agungat na. Ta di ka bumakit adagas. Masapol amang panunot kayo mo't iti pangkantsaw yukun kwa na maray. Huwan anya. Kantsawan nyo mo't ani Kapitan. Di kay agul uli maklatan. Aguray ka. Mang panunutakman iti mabalin ko apang kantsaw kan kuana. Wen maray. Tapno marik na namag no kasanog ti makantsawan. Naglaing ako mantsaw. Idinto taajak mo't kan kantsawan. Ay, anyangay nga raw. Gaputay so ti Kapitan na makibagay tayo latan. Ewan anyangay nga rod. Tinasken, di na baybayan ti pagrebengan na dito'y barangay tayaw.
Nagmayat laki din na kantsawan dagita at tao. Dayta ti pakaragsakam, inteng. Kanya nga tati sumarunaw. Ay, ang bukon. Asino? Siya? Ay, saan? Asino ko mga rod, inteng, Ay, ni Marituyang. Ay, inteng. Daytan samot ten agbulbuli ti amom nga ramiday. Apay, buli ayamot ti kantsaw laang unli. Ay no, isumot lang nga isu dayta, inteng. Ay, Marituyang! Mare! Kasla kalati ni Jar. Thank you ka. Thank you, Kapitan Anatarake. Na! Husto kalaunay. Dan sa balak mo nga agpaserpat iti sa Balimaray. Anya? Kasalo ka, wapo. Kasla kalabagits. Lipstick ka pa'y. Nabanglo ka Ayun, Kapitan. Iso nga imayak dito'y tagpaserpataken ka. Ay, kwa. Ay, dili ka daw. Ay, panawan ka pa'y, Mare. Na. Ay, maaba magayam ni Kapitan itikin ng tiyawan. Oo na yan. Ay, malnuris at talaga tilangamon, pare. Tasang kaulit mo nga ibagaday ta kanyak, pare. Ay, udnumot ngamin. Aguray ka, manutikilom. Ay, agtal na ka mo, pare. Apay, si Kangay. Naglawad ay tamuging mo. Ha? Sa akin naglumag, gan nagpandak ka. Kaslat yan tibutiti pa'y day tabuksi mo. Naa. Sobra-sobra siguro ti kang kanamitinal daw niya. Isa kasta ka. Naa. Nagalas ka, Kapitan, pare. Kasla ka aglang-lang witch. Adi ka. Hapay ngay, pare. Tagtapis ka lang tamitan. Ulitin pa'y tikastan ay patayabag tasungom. Ay, nakababain ti aramid mo, inteng. Agasong tayo baga na apangitak. Kahit basol mo matlang, si kangamin ti mangirugrugay. Kuna nakidin akasla ka no. Witch! Anya? Talaga nagparibar tila payag ko. Iti kasdyan ngayon baga na. Naglaing ka ako mantsaw. Ngam inton si kati makantsawan, agungat ka. Sakti, Kapitan. Pagsawandak iti kasdyan. No way! Ay nainteng, no di mo kayat ti makantsawan, isardeng mo nga ron ti kinalaing mo ako mantsaw. Apay matan alimtag tasubil mau ba daw? Ay, kinabilak ni pare inteng. Anya? Kasladyak mapalabas ti panangkabil na kanyak tuya. Naglay nga kumantyaw. Into niso ti makantyawan, dagos nga agkabel. Ay unay kayo matan aya. Tinasayaat. Pagkalma umpay laeng tiriknam. Anya? Sakan tumapan kasaritan ni Kapitan. Amaday, tinaramid na kun ka. Kinabil ko ni Paribadong. Tadyak nagustuhan ti imbagana. Pudnumot nga minanggail. Ura ni kagawad ko anang katiso ti imbagana. Anya? Anatabakan pandak kayaw. Ha? Kan kasla kayo tukak akarag. Anya? Pudnumot nga minanggail. Urag sarming kayaw, takitain niya. Ay, agsardag ka. Ay, sa kami. Pagtitinulungan dakon. Ay, kuha nga minanggail. Ay, kaya't ba? Tayo kateng ka barangay tanaw. Ay, saan mo tanggail? Pangasiyaw. Salbag kayo kay Diamin. Mas daawak mo't akin ni Kapitan. Grabe, no iso ti kumantsaw. Nakunamon, Maray. Ngam no iso ti makantsawan. Dakes kamutan. Unfair nga rod at talaga ti aramid na akas jay. Una yun day taakan kantsaw. Taiso pa'y ti paggaapaan dan. Rumbang ko asaan analaka mapikaw tinalaing ako mantyaw. Un kuma Siyakto pa'y kat sa anak analaka mapikaw. Kauna, day tatay kunada nga sports.
Amo na ti makikantyaw. Ay kutwan iso amaday tikas iti aramid ni Kapitan. Agpaiso ta ko na, mare. Kas lakarag ato ka kung kunada kanyak. Apay ko maamasuron ka, kat kantyaw dala ang mutkan ka na ita. Ay, jak nga ron magustan ti kantyaw da kanyak. Saka nalaing ako mantyaw, no di mo kayat ti makantyawan. Ay, saan ang mabalin kanyak ti kasjay a kantyaw da? Ay, sumardeng ka inteng. Ha! Ha! Ay, balo na tagtupay day tangiwat mo. Ah. Salbag ka alaklakayan. Ti palmado itan, ti panunod ka. So ngay mayak, pare. Taapay man. Maday, ti kasjay nga ugalin, pare. Ha? Nalabas no kumantyaw ka. Ang no sikat ti makantyawan. Aggabil ka. Ha? Ay, Baliwam kumamot tayo, di kasta nga ugalin, pare. saan ka man nakaslasi no amang bagbaga kanyak, nay? Nya, Apay nalipatan mo na siya ti Kapitan. ay uray kapitan ka, pare. Pangit ka lang arudain. Pangit pa ito ugalin. Anyat ko naman. Ay, pangit! Pangit! Naa. Kasla tukak akarag! Naa. Kasla ka tukak akarag! Pangit! Tukak akarag! Intun ko, binarsak ko. Kunak man no napan ka nakikapyakin ni Kapitan, badong. Nakikapya nga. Karkaro kay diya, kinantyawak ti lukaw. Anya, Kasanaw, siyak lang arudin din na pan nakikapya. Isopay ti masuran. ay nakas kay laubing iti kastangar aramidin yaw. Magbagayak lang mo ita, ti kasla inuubeng nga ugali na. Ay na, no sikat yadda nakam na. O di saan mo na kantyawan ni Kapitan? Anya, Tanukas ta ti aramidam, o di nagpadaan nyo adwa. Imbes ko mga agyaman ka, taumay makikapya ni pari badongken ka. Ha? Ang agungat ka pailaan, anya ngay ita. Ay, ekwa. Ay, nakarkaro lakit nga ruden akan tiyawan na ka ni pari badong. Ay, sinalbagkit di ti kastoy abiyag. Ay sikat ti Kapitan. Rumbang asikat ti mangidaulo iti pan nakaurnos ti susik iti nagbautan niyo. mayak man nun, paray. Pakawanan na kumay, tinaibagbagaking ka. Ay, ekwa pare. Kinapudno na. Umayak kumakait ng nauna anak may. Ay, kasta ka di, paray. Nasaya tayo may kata. Urnusun tati saan anasaya at napasamak ka data. Ay na, agyaman nak pare Ta maurnos ta madlangan, ti susik, iti nagbaitan ta. Ay, un paray. Kaya bayam ta jakon ulitin ti inaramin ka. Naamiris ko. Puno ti imbagam kanya. Agyaman nak pare Kit ulitan, pakawanan na kuma, pare. Un, napakawan kan. Di kagdanag. Awanan dayjay kanya. Ni Kapitan Enteng! Ay, baka inumak man ni ti arak, tuya. Day taman araken ti adda di ta panunot mo, badong. Anya nga tano inak umutak, kini Mari Kuanang. Anya, Di inak mag-ikan iti kwarta, di umuta nga. naimbag kumaa nubagas ti gatangem taikan ka. Angem saan mag. Pagliwliwak mo tin Narigat man no trabaho kanayaw. Numutang ka, adaken ka. Di ka lamabain aday taarak ti mapan mo ututangan. Ay, awan ti mabaling ka, no talaga na imot ka nga asawa. Naa, Anya, umutang ka kanyak iti arak. Ay, pangaasim ka di mo Maray. Nagkunaaya nga dalakok nga arak. Sana nga aglaklako iti arak. Ay, unay na pa Sapay makain inumak iti arak. Ikay dya ilay no kayat mo. Apay, talaga nga iparit ni parinte nga, hindi aglako iti arak. Nasaysaya at kano nga minti kasta ngam ti adda mabartek kat agaapa da. Patpat yung man ni parinte. Aglako kakiday iti limod, Maray. Naa, ta isuro nakpayan. Ala, panawan nakman laangan dito tersina. Ada order ko amay sa karton apan disal ije ilay. Aya, Kahit ko nga inkantuman ije panaderya kalpasan ti panagpasadam. una ang kail. Nabayadan nyo kaday. Uwi na.
Nagapo iti bulsak ti bayad ko. Meriendahan tayo no rabi. Wan gaya man niya. Agrunda tayo manan inton rabi ay. Isu nga ron na masapa ka nga agawin, tagnuto kanto iti kape. Arigla daw ang kain. Nasaya at nasabat ka dito ilay, kuwaraw. Apay ka day, tataba daw. At doon na diskitar ka, may gatang ko iti pulutan, kinara. Kahit? Awisin ka nga raw, na mapantagi ng medyo balay. Ita ka day. Ay, katuwi na. Ay, pasada pa'y kumaita. Kat inton malam at dadagasa. May ampay laing day ta. Nakadugal daw. Ay, alaman nga raw, tataba daw. Kabalam ka di pa iti drive, kuwaraw. Kaysa, kabalak pa'y mo tataba daw. Apay ka day. Kurang ko pa iti arak. Isa gumatang kamot na. Di talaga yan. Reglado tataba daw. Maganda rin nga ro din, ti tricycle mo, ta mapantan. Sige, up. Ngay, apay ngay. Hindi ka matan makatakdar, tataba daw. Ne, apay ngay, kuwarag. Ay, naparte ka gaya man. Maturog talangan, tataba daw. Ne, naglaka ka magaya mamabartag. Awan mo't ni kwaraw. Ayan nanay. Di na imbaga no sa dino ti papanan na. Awagak nga ron ti cellphone na. Atindid mo't. Ay, sardaman. Madamdamalaang mapan kayon agronda. Ewan nga ron. Awan ti agluto iti kape. Ay, loko na di atao. Ay siya kung ti agluto iti kapiyo. Ay, sige. Asikaswag mo't. Dagiti aramatan mi nga agronda. Nukas ta. Nagmalmalam kayo ang nagbartek ka ni Pare Badong. Ay, unang kain. Ay, apay ngay. Kat imbagak nga agluto ka iti kape. Tagronda tayo. Inawis nakmat nga min ni tataba daw ang kain. Uray nawis na ka pinanunot mo kumamit ti imbilin ko. Ay, nabartekak mat nga min ang kain. Ay, apay nga min ngagbartek ka ngay. Kat adaan mo mapapanan tayo. Santo na maulit ang kain. Ay, wala. Di na maklaki di nga anda tinapay. Awan. Alag taon, intun sumaraw na ang kain. Ay, makapasuron mo ti aramid da di Pare Badong. Kinapudno na, sugsugan nakpay nga aglako iti arak iti nalimad. Anya? Ay, talaga aloko da ita Pare Badong Ay. Kunak amapan ijay ilay. Napanmat nga agpaisaw. Ay, ada siguron agim matangan na. Ay, loko. Una, anya pay ngay. Uray ko mano saan na mangiraman iti sa balay. Kumaano bukudan na nga inuman ti arak tapno mapnag. Nimot ko raw. Atiw na pa'y ni Brownie, alis tumot, asumur. Ano nga tamanan, nga daigatan ko iti arak. Day tamanon ti pampanunutom. Imbes kumakiding agtrabaho ka. Ay, uray. Trabaho. Di kan tumula pumaknang. Apay ngamin nga gilunod ka ngay. Ilunlunod ka iya, may. San kitdan? Makapasuron kisumpa mo. Trip ko nga ron mo ti omen iti arak. Apay, pigilam kidan. Tapno amaw. Kagura ni Kapitan ti kasta nga aramid mo. Ay, jak amo day ta nga inting batingting. Pudno nga awan agbartek ijay tersena. Angam agbartek damet iti babalay da. Nimit Pare Badong ti kasta. Pagkunaamay, Kanayon kami nga grunda iti rabi. Ket awan a makita may. Nilaang pa'y Pare Badong ti kasta. ay, nasayaat nga rod no kasta. Tapno awan ti parikot. Parekot kit di ni Pare Badong. Di na mo ti makibagay. Tinasayaat, mapan kayo ija balayda inton agronda kayo manen. Ay talaga. Iso ti gagaraan mi inton sumarano. Pagmulta agmat. Ay, sana bali ko no di na amo ti patakaran iti barangay tayo. Ay, Imposible, adi na amo. Ay, pasaway at talaga dayjay. Dayjay mo't ako araw.
Kay kayat na mati sumursurot. Kwarog! Kwarog! Nay, da kayo matgayam tataba daw. Wait, siya nga rad. Anya nga iti madamag itang hal daw. Kanya nga madamag masasawan. Imayat ta ginumtamadahin. Ha? Anya? Ayan nga iti arakan pulutan tan tataba daw. Ay, kit si kamot din na. Ha? Ingkan gumatang. Ewan na. Day talaga ayam. Tapno maparisak mo't ati gastos mau. Ay na, agyaman na, kwarog. Ay, wun gayam, adamiting apapanakbanag. Makontak ni Kwarog. Kat? Iso asi kanto ti mangibaga kan ni Kwarog, iti kayat ko nga arami din na. Anya kumangay. Eh, mapanan to alaan ti order ko pala di na minsan at tinapay iji ili. Di yu pa'y gayam na ala day, Jay? Awanin, intendan iti sa bali, ta saan mo't anapan dinagas ni Kwarog. Ay, sige, taibagak to ka ni Kwarog. Ken ibagam, jak makaronda inton rabi. Agyaman na, patinungpal mo timbagak kinghak, waraw. Basta da kaya tataba daw. Ay, karugyan tang harudin na, umidam. Huwag gayam. Inidap mo, ta cellphone mo. Itay pa inikat ko pa yan ti SIM card na. Nasayat nga rad. Oh. Tamno, di na ka makontak ng Uncle Mau. Kitwain, tapno awan ti makasinga iti panagisat ta. Na, ha, Dagtuktok tao. at datao ko raw. Ilukat mo tiri daw, taglimangak pala. Da kayo matgaya man ti banang. Ay, ano aya ti cellphone mo? Tadi nakakano makontak ni Uncle Mau? Ha? Ay, nalubat ti silpon ko antay. Kasta aya. Imayak ta imbaunak ni Uncle Mau. Ha? Ibagakken ka ti imbilin na kanyak. Ay, wanantay. Day. Kwaraw. Ha? Adan samot kadwam dito'y balay Mau. Ha? Ay, awanantay. Sisak lang di taoy. Sige, tama pa na kon. Ang laglagi pang tibilin kon ka ni Inteng Ay, di yu pa'y naibaga kanyak ti bagayo antay. Aywan anya. Ay, agkabawak samot ten. Ala, dumngag ka nga rod, ta ibagak. Kanya ko nam kwarog. Mapan kay jay ilay, itamot lang. Huwain tataba daw. Inakalaan ti order ni Uncle Linteng. Okay, kasano nga dito? No panawan na mo ilagayam. Nagawid kayo mata na. Inakalaalahan ti order ni Uncle. Ay, sana. Sumuro tayo magkingka, ay jay ilay. Anya? Ituloy tayo jay ilay, tayo ginaw. Bayan pa lang dito, order dito. Ay, amangan mo agungat kanyak ni Uncle, tataba daw. Kasano nga akong magkingka? Kanon na panmut na kimiteng ni Uncle Ma. Katanya ro ti aramidan tay. Basta patsanak, bayam ni Uncle mo nga inteng. Awan tumulaing. Ado mo dagiti kakadwa, mabarangay tayo. Isuda na, tiya grunda. Alaman lang ang tataba daw. Makamu di tayo. Talaga pagpungpungtutan na Kwarog Ha? Ay, sorry Uncle. Nabartag kami ngamin kinitataba daw. Maliwaya mo ti trabaho mga po kini pare ba daw? Eh, kung amin Uncle. Asino titong palam? Siya nga Uncle mo, wano ni pare ba daw? Da kayo Uncle. Matlagayam. Ang apay ngay. Hindi ngamin tataba daw. Ay, Ira na ti umay no, at da iparami jo kanya. ate ko nam kiday. Nagpadaan nyo. Salbag kayo. Siga maganda ito paray. Mapangkakadimanan iti ayan ni Kwarog. Ay, saan? Dito lang, di papanak paray. Pangasiman di mo sugsugsugan ti ka anak. Anya, ni Kwarog, tika mo asawang paray. Amom nga da ipapaaramid ko. Ay, sing-singa am. Sing-singay. Ay, agsina kayo manadwa. Makapasuron ti aramid yo. Paray. Tanusyak ti masuron. Pag timugan kaya. Anya, seryoso ka ka di? Paray.
Makaungit kita ni parente kanya. Sardengam ngaminan ni Kwarog ama panaw-awisan iti inom. Ay, nawan pa'y ganas ko nga imisa mi tinasamit ko ni parente. Tanya kumangay tinamnamaam, umisamot kan ka itinasamay. Pag timugan na kami kano kini Kwarog. Panagkunak, seryoso ni Kapitan iti imbagana, badong. Anya ti basol ko ngay. Kat surutin na man ni Kwarog. No kayat mo adi nakaguraan ni Kapitan, likli ka mo ni Kwarog. Anya aliklikan? Ipagod na no di na kayat na sumurot kanya. Na, ay salbag ka kiday! Nakuha na. Damagik man. Awan ka din ti daddo mga ibagbaga kanyak ni Angkyle. Kuna ni Uncle Mo, ikatin na kakanaw, no di kagbalbalew. Anya? Ikatinak kas chip tanaw. Aglablabos kan tumot nga, main. Ha? Imbes atong palam ni Uncle Mo, saan tanimot ka badong titong palam? Ay, awan nga raw kagawan. Nagbabawi akman ngam nalpasan ti amin. Inton maminsan, una umpay ngamin nga aramidan ti maiparbang. Dayta nga raw ti kamalay kagawan. Ora sinaw makaungang. Today takid din agpalpaliwa dit ang ti ununa inyong aramidan ngam ti trabaho yaw. Madlaw ko kat kaslaliklikli kanda Kwarog kan pari badong. Anya? Amangan met no nailawan a pinagungtam ida iso akas jaydaken ka. Ipakpakita da na di da mo ti mabagbagan no kasjay. Ay, panagkunak, nasakit tinakamdaken ka. Aha! Pag timugag to pa ida, sa kritikal kalabanan dan. Inteng? No way! Anya ti gagarayo kanya. Kwarog, paribadaw. Umay kami akid daw iti pamakawan niyaw. Pudno day ta paray. Aklunan may, tinagkamalyan may. Ay nasaya ata na amirisyo ti kamaliw adwa. Yakon singayon pa ni Kwarog paray. Kan isardeng kumutay, ti agpartek. Puno nga taday ta nga ibagbagayo. Awan ti sakit ti na kamyo kanyak. Ay, awanin paray. Sumuko akon king ka. Na. Nangabakan paray. Yay. Ang mga no pagtimugam nga agpaisaw, ti ulo may kini Kwarog. Ay, uray sa kangkal. Diya kaya ta mapasamak ti kasta. Iso nga agtung palakon kada kayaw. Ay, talaga. Hindi kay paisuro talaga nga aramidan.